Samtang Biztalk Tama Kapuso, makauban ni Cecil si Kapuso, Annalyn Baro. Laing ka sa Bubble Gang, ang atong kumustahon din sa Biztalk. Ang proud ka Bubble and proud Bisaya, Annalyn Baro. Mayong buntag, Annalyn, and welcome to GMA Regional TV Live. Hi! Mayong buntag sa inyong tanan. Kumusta na ka, Annalyn? Kumusta ang quarantine experience nimo? Okay ra, murag hapon, stay healthy good ko, exercise ko per me, vitamins, ana. Good thing na you are well and you are healthy. Kay di ba layo ka sa imuhang pamilya karon, you're away from your hometown sa Ormoc, Leyte karong quarantine. Kumusta imuhang pamilya didto and how do you stay connected with them? Per me miga video call, wag gyud adlaw nga wala miga video call. Like every day gyud miga video call. And then, you know, just to feel less lonely. Yes. Para alam mo 'yun, para maging mas connected din ako sa kanila. And then yun nga, prayers din for them, na healthy sila dito, nga way magkasakit, ana. What do you miss about your hometown? If you can take us to Ormoc karong panahon na karong adlaw, unsa imuhang mga gikamingawan na didto sa Ormoc? Aside from my family and friends, syempre, ang food. Kaya lahi ra gyud ang pagkaon sa probinsya, lahi ra gyud fresh vegetables, labi na mga seafood, fresh kaayo. Unya, pinakamingawan ako dito ay libre tanan. Kuno ay wala ka kay kamunggay. Oo. At rag silingan te, mga kamunggay. Dito sa Manila wala inana. So muna ako na miss dito ang kanang bonding sa family, bonding sa imong mga neighbors, kinang simple ra kaayo nga lifestyle. Mao na akong na miss gyud. And Annalyn, balikan na to ang imuhang kasinatian pag Starstruck. Kay pag apili mo sa Starstruck din sa GMA Network, kana mo nagbukas jud no sa daghang opportunities for your acting career. But at the same time, niskwela usab ka sa college. So please share with us giunsa nimo pagbalanse both school and imuhang showbiz career. Actually, lisod kaayo i-balance ang akong career ug akong school kay usahay na may taping and then mahuman mi og kunohay 7 AM na and then my class starts at 9. Wala ligo-ligo, wala ko ligo-ligo diretso na ko dayon. Kay na-inspire man gid ko sa akong lola kay bago siya namatay, naingon gid siya nga ganahan gid siya nga maka-graduate ko. So bisag na delay ko sa akong school, mugin na akong promise niya nga mo graduate gid ko. Ikaw, Annalyn, aside from finishing your degree in business, na paid off jud ang imong hard work kay you became a cast member sa country's longest running gag show, ang Bubble Gang. And aside from this really big opportunity and of course ang popularity that it brought you, what has Bubble Gang given you? Bubble Gang has given me syempre, the opportunity to make other people laugh. Syempre, to make other people na ma-inspire sila nako nga dili tanan artista gikan Nurse Manila oy. Sakto. Natay artista nga gikan sa probinsya kasi may magtuo nga ma-artista ang small town girl nga gikan sa Leyte, di ba? Nangandoy ka nga la. Makita ka ako sa TV, ani. And hisgutan nato ang mga new episodes ninyo every Friday night. Kay very relatable kayo ni natong tanan kining new normal na mga situations. So far, unsa mga challenges ninyo sa pag-shoot from home o pag-work from home ninyong mga artista? Ang pinaka-challenging siguro ang working space. Kay dili mi kalihok og tarong kay syempre ang among camera frame mura ni ang diri na kutob ana, and then syempre ang internet nato diri sa Pilipinas. Pili ka mura man ang challenges. Before we end the interview, unsa ang muhang mensahe para sa tanan natong mga kapuso dinhi sa Cebu, sa Leyte, Samar, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor? Ayan. Sa tanan nga mga kapuso, labi na mga Bisaya na kapuso diha, amping lang gid mo per me, pray to God kanang be healthy always, and dahil nga dili ta ka gawa sa balay, spend more quality time with your family. Mo ginang pinaka-importante, God and family. Yeah. Thank you so much, Annalyn, for joining us this morning. Ingat ka og see you soon.
see you soon. I hope to see you soon pag anak na og Cebu. Yes, pohon. Pon. Thank you. Thank you. Mga kapuso, sama ni Annalyn Baro nga gimingaw na sa iyahang hometown sa Ormoc, Leyte. Ubay-ubay ang sama kaniya nga gimingaw na usab sa ilang mga hometown. Apan dasig lang mga kapuso, kay pohon makapauli ira mo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga probinsya. And for exclusive online drama, comedy, and musical content, just visit www.gmanetwork.com/GETS. Ug stay tuned lang kay mobalik pa mi dinhi sa GMA Regional TV Live.